Viral og patok gayod sa mga netizens kining mga gimmick sa vlogger o content creator. Siya si Miss Angcool nga giday gumikan sa iyang kaambungan. Usa sa makalingaw niyang pasiaw sa mga vlogs ang iyang pag-istorya sa pininuod niyang tingog nga panglalaki. Makapakugang pakini sa uban nga wala masayod nga sakop di ay siya sa LGBTQ community. Usa sa nailhan na niyang tagline ang Bless Angcool. Gamatod pa pag-awhag usab sa kabatan-unan sa pag-practice gihapon sa tradisyon sa pag-amin o pagmano sa mga maguwang o kaha mga idaran kanato. Ning kasaulugan sa Pride Month, mapasigarbohon si Miss Angcool sa iyang nakabot og nang hinaot nga makapa-inspire pa sa ubang viewers, ilabi na usab ang iyang istorya sa paningkamot aron mahuman sa pag-eskwela. Transgender people have always been existed. Gender has never been binary. We always exist, resist, and persist upon our rights and liberation. Maayong adlaw mga kapuso, I am your Miss Angcool. Ay, laging pada. Bless Angcool, be.